Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Hi, busy pa sa What you're doing? Nagkwinta sa business gamay. Good luck. Ug na bay ni siya lagi sa laking ani kani nga kani or di ba kini siya safety na. Which? Okay na, dili safety. Okay na kini siya asa di dapat ang gipalit sa imong friend. Aning duha. Nag-messenger naman ka. Oh. O pa siya nag-reply ako. Ano pa to? Tulog. Excuse me. Morning guys! Welcome sa akong vlog diri sa YouTube channel, ang hashtag Amega Vlogger. Good morning! 7:30 in the morning, Monday, March 15. So inani mi guys, dili ni siya usual nga gabuhaton namo. Medyo na busy mi karon, update. Nag-take time ni Monday man, so it's a rest day. Rest day. Niya si Amiga Edna, kwinta pa siya. I hope wala siya short. Basi na ano lang, na misplace or na something. misplace lagi ang usa, laking ang usa. Laking ang usa, sige lang. Nga mo makuha na siya kinsa ginakapalit ato. So, anara guys. Ako guys kay nag-update ko, nag-views ko. Puan lang nag-take time by early in the morning. Then humanap pud mig pamahaw, sayo kay mi na mahaw. Mga 5:30 yata tuga kay gipanggutom mig sayo. Wow, nagtan-aw ko, nag-views ko sa island. Ano si ngalan ani ilang channel ni Andy? Island Souvenir. Islander Islander siguro, Islander. Wow, dako kay sa limango bay. The best gid ang Siargao bay. Pon. Magrasyan mi guys, usa gid ang Siargao sa amo ang laagan pohon. Nanaga anak niya ga. Oh, nano. Tong eldest ba niya nga son? Wow, nindota oy. Nindot sa iyang camera kay. Nag-views ko guys sa mga ganahan ako nga mga channel, maka-inspired, maka-amaze. Nag-take time rami karon guys. Oy, Lunes man mo nang. Gahapon day guys, nag-atumig Cagayan lagi. Balik ko na ako, no? Nag-atumig Cagayan together with Anthony. Kay after sa katong gikuha na mo nga materialis para lagi sa lubnganan sa kong ate, diya naman na mo gikuha sa may baloy. Mentiono na lang nako sa may baloy diya sa City Hardware sa baloy. After adto napa may time ila ang natumig Cagayan, suri-suroy mi dito, relax sana ditaw na mingaw kaayo ang Cagayan guys, as in mingaw. Murag nabalik ang panahon kay adtong wala pay pandemic kay ang Sunday man moy bibo, karon kay ang Sunday moy mingaw niya. Murag mbot oy lahi ra gyud kaayo niya.
Nalang may mga gamayng tuyo dito guys niya. Wala ra po dayon kaayo mi nagdugay. Uli na dayon may balik diri. Nakasayog yun mi og uli mga 4:30. Then mo ato ikalami sa ilang gikaon. Uy, dagko kayong alimango. Da, apil pa siya katawa. No. Nag-view ko og kanang vlog guys sa kaning Islander. Moro to guys. Then ambot ani karon sa ba kay among buhaton karon after ani hapit naman pud mag alas 8 pero napakoy tiwasunon nga labhanon gamay ra. Then limpyo-limpyo na lang sa siguro. Then pagkahuman kung katulgon matulog ana ra guys no kay wala minodyo. Kuan man mag-relax sa mi karong Lunes oy. Kasi na ugma na po dayon kung bati. So, mo na yung buhaton guys, mag-update lang mi sa mga unsay angayan lantaw na maka-inspired sa atua, ana. Nagbatiyo na po ni katulgon, so may magbuot sa atua, di matulog ta, di ba guys? Salamat kaayo di ay sa tanan grasya nga among nadawat. Kano sa kata makalaag ba? Makalaag ta sa kanang adventure na pud ba sa dilang ay lisod pud kay manglaag ta na wala tay budget, lisod kay karon maglaag guys na wala tay budget, pwede magbalon pagkaon pwede pero need magitag kuan kanang budget labi na sa pliti-pliti ana guys gusto ba ko mo murag mo gawas sa pud diri sa balay ba mag-adventure ta guys pero ginhawa ra ang kuan kay kusog mag-agadap ta sa ato ang panudlanan kasi hindi ay maggrasya na po ta sa sunod mga adlaw so lakaw mugawas po ta guys isuroy ta mo tulong ay wala laing content murag awat-awat man awat-awat. Awat-awat guys ang uban pero depende naman po nas diskarte kani nga mga vlogger guys ba so niawat man ka dapat ang imong giawatan imo pag yun ng labuan. Muna akong gitanaw karon guys. Nag-awat siya. Yung giawat kay kanang mag-act siyang pobre, pulubi, kanang homeless. Mo iyang gina-vlog karon. Then, kuan man, daghan naman nag-awat ng inani nga content. Pero depende po sa imong diskarte o kung sa po yung mga pamaagi. Ana ra guys, no? Nahitabo ni siya nga burag nagaya-gaya siya guys pero I hope lang nga okay iyang pag-awat then iya pang malabuan ba iyang giawat guys. Wow. Butan sad gid ni siya nga vlogger guys. I don't know sa off-cam, pero feel na ko nabutan siya. Good luck sa imuhang kuan. Nara guys, i-flash lang na ko guys kung gitanaw. Nara, chiding.
Kana siya akong gitanaw, guys. Good luck. Kaya lagi na niya. Mag-act siya pulubi, pobre, anangan, homeless. Murag kibali. After day, murag giprank-prank niya. Baka mo magkasagaran ani ila, guys. Mag-prank-prank sila. Bibo, po din. Ayan, karong content na sabtan ako nga mag-prank siya. Kibali, ang iyahang ma-prank, iyahang taganyag reward. Ana, guys. Gobyerno. Hala. May 2,000. Wow! Gagitagaan siya 2 pesos ga. Kaya ngayon kuan ga. Kay kanang mangayo siya kanang para pliti pa uli bagyo ba. Niya gitagaan siya 2 pesos. Niya reward niya 2,000 in every kuan iyang labuan. Reward niya. So moro to, guys. So good luck. So sige, guys. Kuan na gani, guys, kanang at least ba update lang. So I don't know unsay sakto nga content nako burag sayo sa buntag inanime. Pero dili per me, ha. So moro ta, guys. Salamat sa makanunayon ninyo paglantaw sa akong vlog. We'll see you next time. Bye-bye. Happy Monday. Wow. Bye! See you! Nusaka ni mako anana? Naaman na diya. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.